Negative, K. Nothing further. Just Kitty Canby on the corner. It's summertime mga kapaglaom. Panahon nga ganahan kita magtampisaw sa tubig, sama sa dagat, sapa o pool. Apan unsay imong himuon kung adunay katalagman nga mahitabo, sama sa pagkalumos. Ani ay mga pamaagi aron ikaw makaluwas ug kinabuhi. Sumala pa sa survey sa United Nations Children's Fund, ang pagkalunod ang haunang hinungdan sa pagkamatay kung injury ang hisgutan dinhi sa Pilipinas. Ug kini kasagaran mahitabo sa mga bata below 15 years old. Gitala nga adunay 8 ang mamatay kada adlaw tungod sa pagkalumos. Pahimagno mga kapaglaom, adunay daghan paagi aron kita makaluwas sa tawo nga nalumos. Pwede ikaw muitsa og pisi o pagtawag og rescuer nga sinati niini nga sitwasyon. Kung duol ka na sa biktima, ibutang ang imong bukton ilalom sa ilok niini. Ang imong tuo nga kamot igakos sa ilok sa biktima ug ang wala maoy gamita aron makalangoy paingon sa luwas nga lugar. Iplastar ang biktima o ipahangad ang ulo para makalusot ang hangin. Tanawa, paminawi, batia kung aduna pa ba'y kini ginhawa. Kung ang biktima wala giginhawa, hugi ang iyang ilong ug bugahi kini og hangin. Give 2 full breaths until you see the chest rise. Ikinahanglan ang pagbuga moabot og 1 ka segundo. Kung adunay timailhan sa paglihok sa iyang dughan, itakilid ang biktima in case nga siya musuka. Kanunay, atong hinumduman, kahibalo sa tanang butang gikinahanglan. Magmaigmat, kaugalingon bansayon, aron kinabuhi maluwas pa. Kini si John Mark Pumoy sa Mindanao Mission Academy, kauban sa Rescue 411. Sa kanunay, magaingon, amping kapaglaom!